Naingon din apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan sa kagabion. Nga sa diin ang mga langit mga hanaw. Uban sa usa ka daguok, usa ka dakong dinaguok ug ang mga butang mga tunaw. Gumikan sa hilabihan nga kainit. Ang yuta usab ug ang mga buhat nga anaa niini pagasunogon. Walay mabilin. Unsa may mabilin? Pulong sa Ginoo ray mabilin. Kaya ang tanang butang sunogon man ug ang daang langit kining atong gipuy-an kay mahimo maning daan nan pagawag tango ni siya. Pero giingon sa verse number 11, ingon din nindot nga bersikulo kay usa ka pangutana, nan sa nakita sa tanan kini mga butanga pagatunawon man. Nay pangutana, unsa nga matang sa pagkatao ang angay nga maanaa kamo diha sa tanang balaan nga pagkinabuhi ug pagkadiyosnon. Wala mo ingon ang Ginoo, wala mo ingon ang pulong sa Ginoo nga unsa ba nga relihiyon nga naa ka. Wala ingon din unsa nga matang sa pagkatao ang angay nga maanaa kamo diha sa tanang balaan nga pagkinabuhi ug pagkadiyosnon.